So in this topic, ako ipakita ninyo kung unsaon pag-link ang multiple worksheets. So ang goal is diri ko mag-formula sa sheet 1, arisad mo gawas ang result sa formula, pero ang mga values nga involved ana nga formula nagikan sa different worksheets. In our example right now sa sheet 2 na ako'y 85 sa cell E3. Sa sheet 3 naman na ako'y 88 sa same na cell reference. So kung kintahay ako nang i-add silang duha, mubutang lang ko og equal sign, and then wala ko mag-enter, equal sign pa lang na, then ning diretso ko click sa sheet 2. You notice there is atong formula bar, automatic ni append sa atong formula bar ang sheet 2 with exclamation point. Then, ini-click na ko ang cell reference sa E3, kay mo na ang katong cell nga na value nga 85. Automatically, ang E3 na append sa dire. Then, mabutang ko og plus sign para mag-add ko aning duha. Then, ako na po i-click otro ang sheet 3. And notice, wala pa na ko gi-end ang akong formula. Wala pa ko mo press sa akong enter. And if you also notice, duha naka-sheet ang kanang kuan karon naka-select. And if I click sheet 3, automatic na append ang sheet 3 diri with exclamation point. And if I click E3 nga kuan, E3 nga cell code where which is the cell nga nag-contain sa 88, then automatic sad siyang na-append diri sa atong formula bar. So, inig-press na kog enter, the answer showed up here, which is 173 ang total sa 85 o 88 from two separate sheets. Now, if gamit po kog function, let us say may kog average, then ang usa ka value gikan sa sheet 2 kana, then comma gikan po sa sheet 3 ang ikaduha nga value, then i-close na to atong parenthesis, press enter, then that's how we get our average nga ang mga value is wala nagikan sa within sa sheet 1 but nagikan sa different worksheets. So mauna siya ang atong paagi kung unsaon to pag-link ang worksheets, meaning unsaon to nga ang mga values gikan sa different sheets mo'y atong gigamit para makuha nato ang result sa formula nga naa sa pikas nga sheet. Okay?